Miguel? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasagding magpabiling abandonado kining tapitan. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato angayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Dili ba mas nindot tanaw ang gikan dito sa ibabaw nga bahin? Ang naglagasak na tubig pa ingon sa ubos? Tanaw. Dungaw. Oo, tuod. Makita ko gikan din sila si Joanne o si Cyrus. O... Hain si Mercy. Oh, dali! Mercy! Mercy, ginaw ko! Hilom. Miguel! Ay, og sige. Tuod kay hilan kining dapit ha. Pero tanawa, si Mercy! Si Mercy! May kabayo ni Mercy ug maunlod na siya! Huwag ko nakita. Dali, tana! Mga naon na kita pagdali! Tabangan ta si Mercy! Lucy! Dili siya pahilo na. Oh, shit. Hoy! Mercy! Ay, sigara! Ay, yung kalamos. Kung di ka gustong tamparuson, di ka. Oh my gosh. Patay na siya. Patay yun na yun? Ha, di pwede makuyapan lang sa... Oh, may pulso pa siya. Then save her. Or resuscitate. Ako? Kinsa pa di ay, hindi ikaw. Ahak na ni. Oy, Mercy! Pagmata! Iwa ko planong mo lips to lips di mo! Mata! Ay, salamat. Salamat. Hapak na kuwang aron mo matag balik. Kasi nagbukbok na ako. Hapak ra oy, dili bukbok. Sakit kaya kong dugan. Hapak man to. Bukbok na to eh. Ni mana dyan mo sa irusa ka eh. Ha? Sige man. Dughan man busa hapak ra. Kay kung buko-buko ba, bukbok na siya. Da! Oy, thank you da. Salamat. Kung ka gusto. Mercy! Ella! Mercy, salamat ka na luwas ka! Ella. Samba. Manaoy, luwas na. Samtang dito muslayo o gibili na ninyo din eh. Nakita ti kagikan sa ibabaw nga bahin. May kong payot ni mo. Unsa? Tagad. Misinggit ko pero wa mo magadungog. Hindi may ambak kung takagi ka sa iba.
paingon ni ubos, aron ikaw mismo ang makaluwas ni Mercy. Paambako ni mo siya? Na may dagang bato man diyan dapita? Oh, kung ganahan niya din siya maluwas ni Mercy, why not? Dili niya maluwas si Mercy. Patay pa siya. Ang siya ko na, Juan. Mabaw raman tong dapita. Nindot kaayong tubig, tinaw kaayo. Mao nga, nagpailawom ko. Dito ko sa ilawom, kay moadto unta ko sa mas lawom pangabahin. Pero galit lang nga murag may mibahan ako nga bugat kaayo. Inungdan nga napaingon ano sa ilawom sa tubig. Unsa? Murag may kupot na ko, say. Aron dili ko makatunga og balik sa ibabaw. Gikraman ka tingali. Kung kraman, ang tiil nimo ang bation og kasakit. Pero kadto, gibati gid na ako nga may mikumpayot na ako. Ug mao kinang ako nakita gikan dito sa ibabaw nga pahin. May mikupayot ni mo, Mercy. Oo, ako masayod kung unsa katong maong klaseng nilalang. Nadlok na noon ko. Mabaulit na lang ta. Mikael, Sige, Ganahan pa ko magpabilin din eh. Mikael, may mapag-umanan ako ni mo din eh, please. wa ka ba mabalakas yung hikan? Safe naman siya. Luwas na. So I hold on sa mga hitabo. Ubanan ko sila sa pagpauli. Di ka mabala ka na may mahitabo na ako din ni samta mag-inusara? Wa ka mahadlok alang sa imong kaugaling. Busa wa ko'y angay kabalakan. Tanda ka mo. Cyrus, kugusa ko, be. Ah? Maglisod kag lakaw? Kalakaw raman. Aw, unya lang kung di na kakalakaw. Kung gusto di ka. Uy, gikapoy ko. Di ka maluoy na ako. Exercise ang walking, Mercy. Maayo nas baga. Busa lakaw. Makalagot. Makalagot yun. Kipyaan ko nila. Shit, yun. Oh, shit, makalagot. Kanindot ng ilang may langoy sa tubig. Pero ako nalang usa. Wa na si Mikael. Nga ako ang tagpaibugol sa kanindot na lawas. Dito siya makiguban at itong Ella nga nag-short man tuod. Pero lapas po sa tuhod. Makalagot. Masay pag maglangoy-langoy na lang ko. Di ko ba toos ilang gaimon? Sure ko nga istorya rato ni Ella ron ingnon nga may third eye siya. Pero ang tinuod, gibikugan na gud sa Mercy. Humuon ka na ako sa paw. Paglangoy-langoy na ko. Oh, kung sa to? May mitig pasaw. Sorry ha. Naputulin noon na ito lingaw-lingaw tungod na po. why kaso, Mercy? Ella, sure ka nga may nakita kagigas ibabaw nga bahin? O, Cyrus, dili lang ko sigurado sa kung nakita kung unsa siya. Basta kay, murag nagsulob siya o kanang gisi-gisi bitaw nga sinina. Nya, puti ang iyang buhok. Oh, Si Juan! Ito nga rin ko sinita mo ni Juan! Balikot na siya! Bibi na magnaon sa ka. Naglumba sa bigdagan balik ni mo din eh. Ha? Kung wala pa ko musinggit. Kung wala pa ko musinggit ito bago balik mo? Dili ba? Halano, gahalal pa ko gikan. Gisamutan ba yan mo, Joanna? Let's go! Di na ko ganahaman dugay pa din eh. Creepy, kanina pinta. So, mituon na ka na mo ni Ella. Niingon ba ko nga bituon ako ninyo? Feeling niya ako nga creepy. Pero ako may yung bituon ako ninyo. Oh, Let's go, Mikael. papansin. Nakatuog ng bruha eh. Gikapoy tingali ni ganina. Sa pagparingkamot nga di malumos. Nahurot ang kusog ining bayhana. Papahawaya lang una si Mercy. O ba na lang ako ni dining bayhana eh. Bisag katok ni. Maluoy ba ko ining amiga ha? Ay, maluoy yung ko.
Cyrus? Ah, ah, siya, oy, kung makatutok. Marigigiron, karon para ako nga, magbayot-bayot, magyud ko. Pilang biya ka tuig nga, amiga ta. Ingon ini bayag yun ko, pabayot-bayot. Pero laki yun tunay. Mauna. Say, bisan unsa ka pa, wa ko'y katungod nga mohukom nimo. Ug usa pa, andam ko sa pagdawat sa matuod nimong pagkatao tungod kay higala ta ka. Yala. Salamat pero tunay yun kong laki, uy. Bantayan lang ko ni bayhana din kay gentleman baya ko. Be. Okay, sige. Magawas na ko. Daghan kaya nagalanlaing klaseng buwak din eh. Kasagaran wa ko makaila. O gusto si Cyrus. Daghang butterflies ug dragonflies din eh. Tungod ni ini mga buwak. Suwayan ako sa pagdakop ang usa ka butterfly. Ganang puti, ganahan ko ana. Gamay nga butterfly nga puti. Nara, mitugdon siya ni anang buwak. Ako dakpon. Ay! Ani ara. Ako siyempre suwan sa akong mga kamot. Kinindot niya. Puti kaayo. Pero, mubura ang kinabuhi sa usa ka butterfly. Busa, buhi anta ka. Aron nga ma-enjoy nimo ang imong mubo nga kinabuhi. Salamat sa pagpadakop. Ay! Kisay! Anong may balik ka? Palayo! Palayo! Dili ka na ngayon pangubalik din hibo sa palayo! Palayo! Mga kasama dapiton ka mo sa pagpaminaw sa aban pa masumpay ni atong suilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caracapujanes. Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.